Currently, we have received a lot of complaints concerning scams, and heads up, Budol Budol is active again. Mao kini ang gibutyag sa tigpamaba og supervising agent sa National Bureau of Investigation sa Central Visayas Regional Office kon NBI Cevro. Kini subay sa padayong hulga sa pagpangilad bisan pa man sa mga lakang sa pagsumpo niini. Gali mipadangat ang NBI Cevro nga ang pagpangilad nga nalambigit sa online transactions mao'y kinadaghanan nga report nga ilang nadawat. Sa weekly nga programa sa MyTV Cebu nga Open Line News Media Forum, mipakita ang NBI Cevro og duha ka mga actual evidences nga gigamit sa pagpangilad. Ang black money scam mao ang daw pagpatulo og magical chemical solution sa usa ka black paper cutout nga kalit mahimong tinuod nga kwarta. Matud sa NBI Cevro, nailad og katunga sa milyon ka pesos ang usa ka magtutudlo human mi-invest siya sa maong magical chemical solution sa usa ka langyaw nga iyang giisip nga partner. And the friend introduced her to him, and eventually this guy, it's a hybrid of a love scam and a black money scam, because this guy started pursuing her romantically, and after that one, they had to transfer into several hotels. I don't know why. Ug ang usa nga gipakita sa NBI Cevro mao ang budol-budol. Niadtong Nobyembre sa miaging tuig, ang grupo sa mga scammers nagpakaaron ingnon isip supplier ug buyer. Ang buyer unang miduol og miingon nga pangitaan siya og supplier sa gipakitang shrimp grower nga giingong nagkantidad og 15,000 pesos. Sa sunod nga mga adlaw, ang scammers nga napakaaron ingnon nga supplier mipakita sa mga shrimp grower og miingong 10,000 pesos matag box ang iyang hatag sa biktima. Tungod niini, ang biktima dayong midugang og palit sa iyang orders nga miabot sa 6 million pesos. Apan sa pag-abli niini sa box, duha ka lata sa mga expired green peas ang sulod. They will try to befriend you and conduct a little background of your financial capabilities. Normally, ang ilang kanon na, kibaw na sila na kwarta, negosyante na gusto ni og, let's just call it easy money. Dali kaya nga ginansya. So, muna lang nga usually biktima hon. Ang mga scammers sa black money scam ug budol-budol wala nadakpan sa mga otoridad tungod sa wala pagpadayon sa reklamo sa mga biktima. Gitumbok sa NBI nga lisod ang pagtultol sa mga scammers tungod mo gamit kini og mga fake identities o wala nakuhaan og litrato sa mga biktima. We want to really warn the public, keep your vigilance please, and keep your wallets locked. When somebody requires money, you have to think not only once, twice, several times because it's hard-earned money. Sa pagkutlo ning balita, ang NBI Cevro padayon nakig-alayon sa National Head Office sa pag-request og duha ka mga advanced data sniffing technologies. Usa ka teknolohiya nga makatabang sa ahensya aron makakuha og igong data aron matultulan ang nagkadaiyang matang sa mga scammers. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.